Maraming tama igsoon sa atong pag-alagad sa Ginoo, pinaginasab sa pagbasa sa mga kasulatan nga atong ginasundan ang libro sa Hebreo. Sa nata karon maigsoon sa Hebreo kapitulo 13 gyapon. Siyang versikulo 5. Sara ka versikulo maigsoon karong buntaga. Kung doon tayo Biblia maigsoon, atong basahon ang mga versikulo. Hebreo 13:5. Naanata sa atong screen maigsoon. Iyon din bantayi ang inyong pagkinabuhi nga mahigawas kini sa pagkamahigugmaon og salapi. Og himua nga matagbaw kamo sa inyong mga ginabatunan karon. Kay siya gayod, mao ang mag-ingon. Dili ko gayod ikaw pagapahikabsan ni pagabiyaan. Panalanginan sa Dios yung mga pulong maigsoon. So sa kini siya sa bersikulo na usab maigsoon sa atong ginasundan sa katapusang kapitulo sa Hebreo nga gitawag kini sa yang bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6 nga good manners and right conduct for a Christian. So, mo na maigsoon, no? Maunsaon na to pag kinabuhi isip mga Kristohanon. So, sa kini siya kapag tambag maigsoon. So, sa versikulo 5 maigsoon, usa ka bersikulo dinhi sa mga pagtambag sa libro sa Hebrehanon, mo kining atong bantayan nga magkinabuhi kita nga mahigawas nining pagkamahigugmaon og salapi. Okay. Sagaran sa mga katawhan mga kaigsunan sa kalibutan, moingon gayod nga walay tao nga wala mahigugma sa salapi. Dili ba? Kay matod pa, o wala kay kwarta, wala kay mahimo. Diba? So, ang paghigugma sa salapi, matod sa kasulatan, mo na'y usa sa atong bantayan. Ngano ka mga igsoon? Usa sa sinulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 6 versikulo 10. Ato ang tanawon mga igsoon sa atong mga Biblia. Nana sa tong screen, no, maigsoon, ingon din unang Timoteo 6:10, kay ang pagkamahigugmaon og salapi mao ang gamot sa tanang pagkadautan og tungod sa maong pangibog may mga tao nga nanghisalaag gikan sa pagtuo og ilang gipalagbas-lagbasan ang ilang kaugalingon sa daghang mga kasakitan. Nalanginan sa Dios yung mga pulong. So, mao gini maigsoon ang paghigugma sa salapi. No, nindot man ang daghantag kwarta maigsoon, di ba? Para daghantag mapalit. Kapalitag nga to, nga na. Pero usahay ang atong paghigugma sa salapi, mao na hinoy-hinungdan aron makabuhat kita og dautan. Okay. So, ingon ang Ginoo nga bantayan na to. Muna, ang giingon maigsoon. So, ang pagbantay maigsoon, muna'y usa sa atong batunan isip mga Kristohanon, aron dili ta makabuhat og dautan. Hinoon ang salapi mismo dili dautan maigsoon. Kung dato ta sa kalibutan, nindot kaayo, kay daghan ta kwarta. Pero kung wala ang atong gugma dinha, nilabaw atong paghigugma diha sa Ginoo, mas nindot kaayo, mas daghan ta og mapaambitan sa atong nabatunan. So nga na ang pagtan-aw sa Ginoo maigsoon. Og matud pa sa mga pagbantay usab o pagtan-aw sa mga katawhan sa kalibutan, halos tanan nga mga krimen nga nabuhat sa kalibutan, no? Nahimo tungod sa
kahikaw o paghigugma sa salapi. Almost all daw. Dato pa na mga patay, na mga naitabo, gera, di ba? Tungod sa salapi, tungod sa kabtangan, usay sa boundary lang, di ba? Boundary lang sa yuta. Dayon, dili na to gusto nga mawala to, kaimportante to siya. So, mahimo nga makabuhat og dautan ang tao. Di ba, maigsoon? So, ingon ana usahay ang nahitabo sa kalibutan, no? Nga tungod sa paghigugma sa salapi, halos tanan nga mga krimen nabuhat sa tao. Di ba? So mo na nga kung istuhanon ta, bantayan nato nga dili po nato mabuhat ang ingon, kung dili buhaton nato ang kabubuton sa Ginoo. Okay. Usa sa naobserbahan usab maigsoon sa mga katawhan mao nga kana kunong paghigugma sa salapi naggumikan na sa dili nato pagkakontinto sa mga butang nga atong nabatunan. Di ba? Alitan di mata kontinto aning butanga nangandoy patag mas nindot. So gusto nato nga dili madisturbo tong atong kwarta, di ba maigsoon? Ana usahay. Dili nato madisturbo kay natay plano, di ba? Maingana pero maigsoon kung kana pagtagana pud alang sa atong pamilya, alang sa atong kaugalingon, dili mapud tingali dautan, di ba maigsoon? Pero kung himuon nato kadto nga unang hinuon nga mangilog na noon tagkatungod sa lain, di ba? Kanang gusto nato nga makalamang ta, kanang makalabaw bitaw ta, makabintaha, di ba? Di ba nga na usay para nga matuman ra gyud atong pangandoy, nga na daghan nga mabutang nga mabuhat nato. Nga usahay makahatag og dili maayo sa atong isig kaingon. So mo nagitambagan ta isip mga Kristohanon nga dili unta sama ni ana nga tungod sa atong pagka-dili kontento sa mga butang atong nabatunan, palitan gamay ra atong sweldo, gamay ra atong kinitaan, gamay ra atong halin, ang uban daghan og nabatunan, murag dili pa kita kontento sa atong nabatunan, so makahuna-huna ta og lahi pod, di ba? Di ba magsoon nga na. Nga na usay ang naitabo sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Okay. Ang usapod nga hinungdan nga nakita mao ang kulang ang atong pagsalig sa Ginoo nga siya mohatag nining mabutanga. So nangita tag mga pamaagi, di ba? Pamaagi nga para madali or para unsa ba kaha ang atong yuna-una, di ba maigsoon? Mo na nga kini nga mga butang tungod sa dili nato pagka kontento sa mga butang atong nabatunan. Okay. Pero sumala pa sa balaang kasulatan maigsoon, ang Dios miingon gayud nga dili siya nato, dili taniya pasagdan. Di ba? Mamagyan na ang kuan, ang giingon kanunay sa balaang kasulatan nga kita dili pasagdan sa Ginoo, kita iya jud nga hatagan sa atong mga panginahanglan. So gikan sa daang tugon mabasa nato mga kasulatan nga sama ni ana. Itong suluyan pagbasa maigsoon ang Deuteronomio 13:16. Atong tanawon maigsoon. Review ta sa daang tugon. Deuteronomy 13:16 giyon dinhi, og pagatigumon mo ang inagaw nga tanan kaniya ngadto sa taliwala sa iyang dalan, og pagasunugon mo sa kalayo ang syudad, ug ang tanan nga inagaw didto sa tagsatag sa gayod. Ngadto kang hiuba nga imong Dios, og mamahimo kini nga usa ka tipunog nga walay katapusan, kini dili na
pagapatindugon pag-usab. Okay, so muna ang nabasa nato mga kaigsunan. So mga butang sa kalibutan, pwede rang sunogon, di ba? Pwede rang sunogon kay kana dili para sa atoa. Di ba? Sa ato pa, kung unsay naa sa atoa, kontento na ta. O ang Dios magahatag kanato og mga gikinahanglan nato. Ang musunod maigsoon ang Joshua chapter 1 verse 5. Tanaw na to maigsoon. Sa Josue kapitulo 1 versikulo 5. Okay? Ayon dire, walay bisan kinsang tao nga arang makasukol kanimo sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ingon nga ako nag-uban kang Moises, mauman magauban ako kanimo. Ikaw dili ko kawangon ni biyaan ko ikaw. So mo na ang pasalig sa Ginoo, no? Kay namatay naman si Moises ani panahon na si Joshua na lang si Josue ang nabilin. Ngi siya ayaw ka bala ka mauban ko nimo. So sa una pa ni pasalig yun ang Dios nga mauban siya. Nga mutanaw siya sa atong mga kinahanglan sa matag adlaw. So mao gina no? Dili ko ikaw biyaan. Mao na. So dinhis kalibutan matud pa sa mga awit bitaw o mga balak nga sa diyang napatay kwarta daghan tag amigo, sa diyang wala na tay kwarta wala na pud tay amigo. Di ba? Di ba maigsoon nga naman ang naitabo. Pero bisan pa kung may tabo man kana sa atong kinabuhi, ang Ginoo diayo ang Dios dili magabiya kanato. So mao gina atong saligan maigsoon. So parang malikay ta niini ug mabantayan nato kini nga dili magpabilin sa atong kasing-kasing ang gugma sa salapi ato ning hinuktukan ang mga butang nga gisulat sa balaang kasulatan. Okay? Og napagyod sa Salmo 118:6 atong tanaw. As a background so ano? Para sa atong gibasa karon nga atong leksyon. Okay, Salmo or Psalms, the book of Psalms 118 verse 6. Yan na maigsoon. Ngayon din si Jehova kadapig nako, dili ako mahadlok unsay arang mabuhat sa tao kanako. Okay. So ang kahadlok ra gyud maigsoon no? Usahay mao ang makapahimo sa usa ka tawo nga makahimog dautan. Sama sa gitawag nila nga usa ka tawo nga serial killer. Kanang sigig pamatay og tao. Ang ilang na discovery di ay nga mahadlok siya basig maunhan siya. Di ba? Kining kahadlok nato nga maunhan bitaw ta. Nga basig patyon ko anang tawhana, ako na lang mo patay niya. Ingana di ay ang nakita nila maigsoon. Pero kung naata sa Ginoo, dapig nato ang Ginoo, no? Dili ta mahadlok. Mao na ang atong makita maigsoon. Og napagyud sa Proverbs chapter 23 verse 5 sa daang tugon gyapon maigsoon as a background niini nga atong ginatun-an nga bersikulo. Ang atong makabtangan di ay dili gyud magpabilin hangtod sa hangtod. Proverbs 23 verse 5 ayon dire, ibutang mo ba ang imong mga mata ibabaw ni anang dili mao? Kaysa pagkatinuod ang mga bahandi magahimo og mga pako sa ilang kaugalingon sama sa usa ka agila nga nagalupad paingon ngadto sa langit. Mao na maigsoon. Sama sa agila nga sa duol pa dako pa siya, no? Kita pa kayo. Mulupad na siya paingon dito sa langit, dili na makita, labi naglagbas na siya sa panganod. So ingon daw ni ana ang mga bahandi nga naa diri sa kalibutan. Karon napa sila, ma-enjoy nato sila. Pero may panahon nga moabot mawala na sila. Di ba?
So lumalabay ra gyud ang mga butang sa kalibutan. Pang kung gihatagan ta sa Ginoo, enjoy na to, di ba? Kay panalangin na sa Ginoo. Pero ang atong pagsalig wala diha sa mga butang atong nadawat, kung dili naa sa Ginoo nga maoy nagahatag sa tanang butang nga atong kinahanglan o sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. O sa katapusan maigsoon, ang sa katambag mao nga dili nato dadon kini nga gugma sa salapi tungod kay kini usahay maoy mahimong pagpakigbulag nato sa Dios, di ba? Tanaw na to og ato ikumpara ang Kolosas kapitulo 3 versikulo 5. Ano na to maigsoon? Colossians 3 verse 5 ingon diri, busa patya ninyo ang mga yutan-ong butang diha sa sulod ninyo, pakigilawas, kahugaw, pangibog nga unod-non, daotang tinguha ug ang kadalo nga mao'y pagsimbag mga Dios-Dios. Okay. So ang atong pagtinguha sa mga butang diay nga dili naman unta to angayan para sa atua sa tan-aw sa Ginoo. Mura na tag nagsimba sa mga Dios-Dios. Sa ato pa, gibiyaan na nato ang tinuod nga Dios. Paingon na ta dito sa dili tinuod nga Dios. So mo na maigsoon ang mga mensahe nga atong nakutlo niining maong bersikulo nga angay natong ibutang sa atong mga kasing-kasing. Ibutang nato nga kitang tanan musunod gayud sa kabubuton sa Ginoo kay kita makristohanon na o gibag-o na ta sa Ginoo o kinahanglan magkinabuhi na kita uban kaniya. So atong basahon pag-usab ang atong text karon maigsoon yung sa verse 5 sa Hebrewanon 13, bantayi ang inyong pagkinabuhi nga mahigawas kini sa pagka mahigugmaon og salapi og himua nga matagbaw kamo sa inyong mga ginabatunan karon. Kay siya gayod mao ang nag-ingon, dili ko gayod ikaw pagapahikabsan ni pagabiyaan. So isalig nato sa Ginoo ang tanan og aron malikay kita niini nga mga butang nga ginabuhat sa mga tao sa kalibutan. Daghan kayong salamat maigsoon og ang Dios magapanalangin kanatong tanan.